Kining atong mata makakita ra ni siya sa mga butang nga ordinaryong nahitabo sa kalibutan. Pero ang atong mata din ani kakita sa mga butang nga langitnon. Pero si Simeon, ang iyang mata nakakita sa dili makita sa atong mata. Daghan mang bata gikugos padong sud sa templo, pero kahibaw gid siya nga kining bataa nga gikugos ni Maria mao ni ang manluluwas sa kalibutan. Kahibaw mo ngano nakakita siya? Wa mo kahibaw? Parihata. Wa sa ko kahibaw. Ngano kano tanaw magunahon ka ba kadagas bata gida dito kay ihalad sa Ginoo nya si Simeon pag nakakita usa ra gyud rason kay giubanan siya sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maoy nagsigig ingon niya dili ka mamatay hangtod makita nimo ang manluluwas sa Israel. Pasabot, ang ato daing mata, pwede din ni ubanan sa gahom sa Ginoo para makita nato ang mga butang nga iyas Ginoo. Unang uban bitaw kanang moingon naara ba ko'y third eye, Father? Nako, unsa man na duhara man ni atong eyes, di ba? Nako no siya third eye, makita kuno niya ang mga kalag, atong nangamatay. Na kunoy tawanan kay tos una kay diha sa akong gilingkuran ingon din siya nam gitupad nimo pa din na diha ang katong gipatay sa mga Hapon dinhi aning lugara giputlas liog na kagunit sa iyang na kuno sa akong tupad nako ha diha sa akong tupad karon siya ay no di man na siya manghilabot tan-aw ko siyang naong ba nako gihadlok baka kuanin niya. Isiyonan ka akong lamisa gilingkuran, nasa akong tupad gagunit siyang kay giputlas hapon sa liog. Kitaan ko nun niya. Tuong na. Kamu dali ra ba sa kay mong tuo? Ako gani action kay kog tuo ato. Napay uban nga kita na mga agta, kana mga duwende, ana. Kay nalagi sila third eye, ana. Oy, ayaw tuwa na wa na'y ayo. Unsa may atong third eye? Kibaw mo, kitang tanan gihimuan tag third eye. Unsa man na? The eyes of faith. Ang mata sa pagtuo. Ang tao nga motuo sa Ginoo makakita sa mga butang nga tuas langit. Kanang mga butang sa langit dili na makita sa mata nato nga lawas nun. Pero ang atong matang lawas nun, kung mutuo na ang atong hunahuna o kasing-kasing, makakita sa dili makita sa atong mata. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Juan, ang tinuod nga nakailas Ginoo, kadtong magtuman sa mga sugo sa Ginoo. Kay kung mutuo ta nga ang sugo sa Ginoo, iya nas Ginoo, kada natutuman ana nakailatas Ginoo og makahigugma tas Ginoo. Pero ang ato ganing hunahuna og kasing-kasing dili mutuo sa gisugo sa Ginoo kanang mga pulong sa Ginoo, di kita kakita sa Ginoo bisan pag magdupa-dupa pata dinhi, magsige patag hapa-hapa dinhi, bisan kana pang uban magluhod gikan dito sa gawas padung aris altar. Nya ini gawas dito libak lang gyapon ana daw lang gyapon ka istanan perti lang gyapon kusuga maningil anang utang kapuslanan mamaga lang ng kubal si Muntiil perti na lang bagaan wa ganay kapuslanan kaya naman ang pagtuo di ay nya usam nang tuo mutuo gani ka mosunod gyud ka basta mutuo ka parehas gud anang babae ingnon sa laki tuo lang ko, nahigugma ko nimo, sige na, angkas na. At tutas hagunoyan. Sakay din ang ato. Tuo man. Nga, ini kahumana, ikahitabo. Wana, nabuntis na.
Wa na gibiyaan, moingon na lang, abi ba nako, tinuod to. Kay kani man kung mga pulong nato, kita ba mga tao, kuang kani tulog ana kanang susihunon kayo. Kay nga naman magpakaaron ingnon man ta, pero kay ang Ginoo kamatuuran man, ang Ginoo siya man ang Dios sa pagka matuod or truth, di gid na bakak ang iyang gisulti. Muna inig-ingon niya, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang pikas, kay mao nay magdahatag nato og kalinaw. Tuo man na. Tinuod na, dili. Niya, magpasagpa mo, dili. Dili. Kanang gingos Ginoo nga, kung gusto kang mahimong adunahan, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos, tinuod yun na. Mahimo jud tang adunahan basta manghatag tag maayo kanang way limit. Di ginabakak. Kana sang ingon ang Ginoo, aron mo daghan imong kwarta, ayaw na paningil adtong nanghuam nimo, tinuod yun na. Tuo mo, tinuod na. Tanawa, di ba? Wala mo to. Kanang gingos Ginoo aron magkahiusa mo sa imong pamilya, pagpasayloay mo og kapito, tinuod gyud na. Nga kanang pagsigig pangasaba, siging pangyawyaw, siging panghapak, siging pangusi, di gina makahatag og kalinaw, kagubot gina siya resulta na, no? Mo na siya. Nya kun mohimo ka ni, kita din ka Ginoo. Makita gid nimo ang Ginoo diha sa tanang butang nga imong buhaton. Si Saint Teresa of the Child Jesus usas iyang gipang istorya nga bisan sa iyang pagpanglaba kanang iyang pagkusukuso ba sa kanang labhonon, makita niya ang Ginoo. Ingon siya, wa ko kuno kaabot nga naay 6 seconds mantingal ito sa iyang kinabuhi nga di niya makita ang Ginoo. Amo to baka to siya mamakap. Sina nga na kada segundos makita nimong Ginoo. Unsa may yang makita as Ginoo? Ni kuso-kuso niya. Nga siya, Ginoo, ikaw ang nagbuot nga akong kamot mo kuso-kuso. Kay gwapa ka di ni kalihok. Movement belongs to God. O kanindot ana. Lawom kay na nga kwan, lawom kay na nga theology. Movement belongs to God. Kay way Ginoo, way mulihok. Di ba? Ya, galihok mo na imong kamot. Inig pamilok pa lang. Hastagod pagpunit niya dagom. Kanang dagom nga ilabay siyang mga kauban, manahi niya maputol dagom, labay iyang makitaan. Sa pagkita pa lang niya sa dagom, ingon din siya, my eyesight belongs to you. Daghan kay mga tao diya, di nakakita sa naong siyang isigkatao, kay hanap na kaayo. Salamat nga makakita pa kus dagom. Sa imbis magyaw-yaw siya, pataka mo ni gilapay ng dagom, wadang hagin mga madrihan ni din. Ang iya, pasalamat, salamat Ginoo kakita pa kog dagom. Pagpunit niya, makapunit siya sa dagom, siya, daghan kay mga tao karon nga bisan gani pagkaon, dili na nila mapunit, kay na-paralyze na. Salamat Ginoo, makapunit pa kog dagom. Mao na inyo. Niguli sa imong bana, hubog kayo, salamat Ginoo, makakita pa ko sa akong bana. Yan, isuka ang imong bana, diha gyud punta nimo, mingon ka, salamat Ginoo, kamao pang mubugwak ning akong bana. Sa ato pa maayo pa siya tutunlan. O di ba? Nya matuog din imong bana, perting hubuga, mohagok inka, salamat Ginoo, naginhawa pa akong bana. No. Imbis masuko ka, di makita nimong Ginoo, pagmatas imong bana, nagmaoy, gitamparos kay ka, salamat na apagyoy kusog akong bana, tumbagod ko. Di ba? Yan, hilagom imong naong, ika, salamat Ginoo, napagiday ko'y dugo, kay nilunog mang dugo, sa ato pa napay dugo akong naong. Di ba, nindot no? Yan, muna inyong makita. Dili, oy, ang kasuko, kiha dayon, ana, away dayon. Nga naman,
wa nakaka-appreciate na kana ding atong tanan nga gipahimuslan karon iya ranas Ginoo ug angay tang magpasalamat ug gamito nato ang tanan para sa kaluwasan. Muna matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to pagsadya langit o giyuta. Nganong magsadya man tao maningo mag-uol tungod kay gipuno ta sa Ginoo sa iyang grasya. Puno kaayo. Habita na karon gisubaw-subawan man ko. Nya inig aksyon na nako og sakit sa akong ilong o kana mugimok akong ilong, mopasalamat tala sa kus Ginoo. Salamat Ginoo, kamao pa kong manikma. Oh, di ba? Kanindot ana no. Sige, nindog lang ta.